Nagpadagat si Pepa uban iyang tira nga pamilya kay nagpadagat sa swimming pool. Ang kinatambukan nga baboy kay nagsuot og tibak. Gitabunan pa niya, flat ra ba? Ay syala, kagwapa ni Pepa. Guwapa lumusan. Hoy, dinosaur naong gaon sa pakadra, gikuan na kasi mong dinosaur. Paghilom. Si Pepa makatotok sa iyang manghud murag na siya balakpat yun. Hoy, mga duha ka igat. Magpataod mo gingani or magpalumos mo. Nagpataod si Pepa og si George og gingani para dili kunuhay sila malumos. Hoy, dinosaur og nawa na ko na gitay hupag tarong para malumos jug ka. Hoy, gatibak ako pod. Humana, baho kay kaglagay da. Murag siya dili. Naligo na si Madam Flat. Si George ug iyang abnormal nga amahan maligo pod. Oh nar, nahadlok si George. Hoy, ay pag inuwi ha kay maligo ka or lumsanti ka. Hoy, pagka-OA mamatay jud karon. Hoy, abnormal lang nga amahan, lumsin na lang na kay gaabot ra mo mga abnormalon. Liwat ra gyud nimo. Slay period. Hoy, pagpuyo mo ng pising-pising ha, bisag slautiran ta mo mga buhanga mo pagpuyo mo. Niabot na ang The Family of Mga Bungog. Naa sila yung mission karon nga lumson ng The Family of Mga Baboy. Dali dire oy gibungog kay lumsan ti ka. Sure oy bisag mabali ba? Hala, paglayog mo. Hoy Richard, ayo pag binigatla dira kay mga lagsik mong bungog buang ka dira oh. Nasuya si George. Hoy George, nga dagagkog mo dira oh pag sikat-sikat po diri. Hello mo Flat. Hoy, puyo na ninyo. Og mohawa day ka. Puyo. Mga bigatla ra may mugamit ana oy. Gig nag-ayo na to baliki kay mga lagsik mong kugmo. Hoy, paghilom ikaw pod ayo na pod pagsige kuan-kuan kay mga lagsik mong bungog buang ka utro pod biya ka. Na mura man kang iro buang ka oy. Ay, nangihi si Richard ni Pepa. Pagpuyo oy, sagpa-sagpaon ti karon. Oh no, nahulog ang toy watering can ni George. Uy, bugoon si George Richard man. Ni abnormal po din ni si George no kay gapil-apil og hilak bisag si Richard joy nahulugan babuang yun. Pahilom gibangog. George, bad tong magtubag-tubag ha, padayon lang. Sakto padayon lang jud ato George, pero kinsay mo kuha ato ron? Tut. Ay kinsa pa man di ay, di ba ako may guwapa diri. Ayusa oy, mura magbangka. Wow, ara o abnormalon. Pussy, fresh. Hoy buta, ara oy mo antipara. Hilom oy ikaw gani flat, tirang laylay, chismosa na nanimutanan. Gibikil. Bulag na yan. Shuy. Ay, nitukar na pod ang pagka-abnormalo ni Richard. Hoy, dakog tiyan, may pagwala na lang to mo gikuhang buanga ka. Awa mo ambak ko ha bungkag jining dagat ron tanawa. Hilom bisag ako mo bungkag si mong naong buanga ka, bawal mo ambak bisag maambakan ti ka. Ay. Hoy, ang prinsesa nalay mo ambak tanawa ha. Hoy, unsi mo ambak bisag wa pa kakapatong dito bisag mahugno na ka. True, dako man tiyan. Kay dako kay kagtiyan ay nalag-ambak. Dako din na lang jug ambak buanga. Hoy, abnormalon ayon na lang jug ambak kay bisag mahugno jug ka. Excuse me, nasuyan ang jug ka kay na ako'y abs tanawa. Hoy, kaluod abs day na nga ribs man na. Saba uy. Ay, sorry. Hoy, Pepa, unsay mong giingon nga mahugno wala man lagi buanga ka. Paghilom kay gamay ra kay na adtog taas buanga ka bitanaw na to buanga ka. Diyos ko madiri or madidto gwapa gyapon kay ko oy. Lahi ra juning mga tirang kay kabalo jud tanan. Hoy, tarong ako bisag sagpa-sagpaon ti ka. Huy naigo lagi ka. Hinuon tirang mo jud kay ka bisag unsa. Sakto jud ka Pepa tirang jud kinay mong inahan tanawa ko. May tag ma-slide. Ay, hala patay mo bungkag ding swimming pool ay dagat ron kay dako kay kagtian buanga ka. Hala wala na bungkag. O di ba? Unsay na bungkag bisag kamo akong bungkagon. Hoy mga tirang, joke. Please consider subscribing to my YouTube channel and follow my Facebook page. I do appreciate your love and support. Thank you mga katirang. Nagpadagat si